Hello guys. Good morning. Karong buntagab guys, naatay bisita gikan sa sa pagpit. Mangutana ta guys og asa dapit gikan. Makita nato karon atong guest. Doon na po si manager, si Ma'am Bilin Del Bando guys. Ma'am Bilin, unang sa nato na itong guest. Ma'am Bilin, di ako ikuan. Kinsay ato, say nga nato ma'am. Lisa. Lagat. Wow, ganduaw no? Oo, ganduaw nun siya. I am lagat man. Ha? Lagat ko kagikan. Magsubay ra ta ana. This one is Ma'am Bilin, mo ni ang guwapang manager namo. Uy, ito manager. Ako ate, di ba rin ko Oy, come here ma'am. Dali rin dya. Atong interviewon si ma'am og unsay ilang tuyo karong buntaga nga nahikuyog man si Ma'am Lagat niya. Ako interview? Bakit sa mga lagat? Unsa nga naman si Ma'am Lagat naabot na nakita. Kay mo check me ang mga pictures. Pictures ni Ma'am Medina. Ni Doc Cora. Mga ba para asa man na ma'am? Sa ilang reunion. So si Ma'am Lagat og si Doktora Kabats. Yeah. So ang mga pictures ni ini magamit sa ilang reunion kuhon. Kuhon. Nangnanghid naman siya da. Okay. Nanangin naman ni Dokora. Naipali-li ko na yan mga Old pictures sa high school. Sige, sugdan na nato, ma'am. Mangita ko are. Kuare kay mangita ko mga pictures o mga albums. Yes, album. Musod ko sa kwarto Ma'am Bilin. Sige, so diha. Uy, ilang bangko. Buka mo na ba ni? Dako ang lagat kinanglan jud din anay follow ko sa inyong kuan. Ari ma'am, gawrog landag abi. Landag ka jud landag. Landag. Diling mga dali na tong lili online. What that another Ato na nga picture. kuan. Uy, so asa man ang kuan ninyo? Di ba nadagang lagat ko tas bukid aray. Inugiba. Sila ni kung tuas Amerika. Kalimot ko ana. Kuan balik kay len. Daghang kaayo mga album ani makura jud ka ani pangita og asa ni. Ara mang gibutang ani kay aron maka Di mangitaon na mo kanang sa high school ba na ay Jared na ba ang kuan naon. kapitan sa Anduaw. Oo, daw. Si sa to nga rin lalo ka. Si Dalo. Mga na maka Nag-ijab ka ba? atong iatubang guys kay sus Ginoo. Ano against man sa light ha. Follow and subscribe. Yeah, akong picture na nangitas. Mas bisa kami nangay na. Swerte baka kuani, makaukab ko. Just there are many. Lagi, pero kuan. Ang importante kay sa among batch ba? Kani murag ko anay ni doktora kanang sa iya man yung mga family rin. Di kanang sa Sa pa ni sa labo ni na ako. sa mga school days paninjo kinta. High school 73. Ginoo ko. Tiging titira yung dami kay butang tingali nila ang iba ba? Wala mo 1973 ba nga among graduation nita. Wa pa Diyos ko. Wow, doktora na ko na. Bisa pa di pa siya mawa pa siya. Bisa pa mo dili ka madoktora kay guwapa ko na. Isang ko. Okay, nung na ako din so si Virgie. Ingat ko na. Kani murag dili rin sa estudyante la inulan niya. Kini graduation ni Nietzsche si brother. Kanang na graduation. Saan na to dili na ni? Dili kay kuan sa itong mga tiguang na na.
Pili ko guys, yung panganay pa niya. Pag uli, dyan ni Kuan. Ang birdie ani kay puro dyan pamukay. Namalagay ko kayo ng mga karaan. Sa kasal, maninibutura, oh. Kasal. Klaro ba? Hi guys, sa kasal pang doktora, oh. Sa kasal pang doktora, pura, oh. Ini nga. Katiskan ko na. Tadi di kaman ni tanaw na to kay sa kasaw pa man eh. Di pa high school life. School life. Tari kay sa baby pa. Saan naman eh? High school ka ne? Oh, Tari guys, sakuan para si doktora, oh, kanang sa baby pa. Klaro. Klaro ko lang. Sa baby pa si doktora. Oh, siya mga anak din ni doktora di ay Ano na primero? Now, mas doktora. Pilay anak niya. Dumunga tuluran pa. Upat ko. Yung bala si Ano magsisa? Si baby. okay, nakakuha na ng graduation na mo. Gawin yung panita na mo graduation photo. Tatay. Kumabay ko. Kuha bitaw yung mga luma. Ako ni isang rin. Kewa, baka. Yung mga live sa Amerika din. Oo ka na, murag di nakuha ko. Kani, Manila, Manila. Live. Ako ni Amerika live na. Untag na kakita sa amin. Nakaguba na ganun yung mga album sa pang. Abo, pamilya man, no, asa ka, gida, matiga niya yung mga graduation. Kani, mo sa pamukay ko no, kay na ako no ini. Oh, na yung mahukayan. Okay, about family man. Kare, kaha. Oh, kani ka ha. Kaya daghan kayo mo. Hindi ko high school, hindi naman sa school na ko. Sa ko, hindi. Sa school na di ah. Ah, sa ilahang po. Kasi ilan ni mga kastanyo. Oh, si Virgin. Basig si Virgin. Ang Virgin Judith daw, pag-ani ni Dja. Kung may uban-uban, sus, nakapalit yung kong cellphone. Nakapalit yung ko guys, yung cellphone sa inatag ni Mang Virgin. Ay, nag-aangar ko. Oh, yes. Sa Dja. Singan anang amo hatag ko doktora kura. Pero ang ka-doktora hinatag ang gigama og kanang kusina. Asa man ka po ni? Naras ka maniko ra. Ara sa lugar. Anang luyo sa hospital kalyo na lim arindagan. Ako ana. Ano diyan? Na yung malabo jud sa ani. Muro mao na ra ba na Mga like mga picture ni. mao na oh. Murag ipanguha na kuba na ni di angayan. Basta kay si Ma'am Virgin nagkuha ko siya sa mga Kapili ka na? Man sa pili ko jam mo ang buwan na mga estudyante dako ang graduates. Wala na. About Naa sila pero dili man Wala nilang batch. About Kasi nang pamilya. bata-bata pa ba? Diyan pa pa? Panguha ni
Gagma na ni kung gano'n na sulod. Ang bridge ani. Di ba? Gaya ka ko si Ma'am Arida. Pero Amerika na ni kay kani ka guys, picture ni doktora oh. Naa ba kay sud ani wa man kumukam gud ani nga box ma'am oh kani. Wa ko ka ba ni na ba kay sud ani. Wala man giampingan dito sa sud. S class 33. Wa pa may mga sud ay mga new kundi ay wa pa sud ni ay ah. Regalo siguro na ang jawa sudle. Ngay na ito ka lang. Bueno ka ay ni murag Kasagaran man ani Murag na- sa States. Diyan mo suday. jam mo kan ba na ko ba. Awa lagi jam mo. Daghan na pwede dai sudla. Kanang nga. Wala man ko ni nang gilabot ani kay basin o. Liwo ni doktora. Pero ni regalo ni no. Yung nabutan ra ba o kay ang picture ni managsuon oh. Ag managsuon si Doktora Corazon Castaño Medina og si Ma'am Bergie Kani kanay. manig bagjang. Badyang si Ja. Kani ba dia? Bao na ba si Jain? Mo na ilang picture guys managsuon no. Ko lang pong i-vlog kay Pud kani pud murag bag-o pa pud ni nga pictures. Siguro jang buhok mo lang. Ulong pa man ako. Asa gud nang jambok sa una. Oh. Oh, guwapa ba sa? Mga pa Joy, pagkuhan niya sa iyang pag-develop sa iyang kagwapa, no? Ay lang, Diyos, mga 90s o 70s pa man eh. Ilan na edad ni? 67. Ay, buhok. Pili-pili gamay po, diba saan? Well, kaway single, no? Di ka nila lagi. Nariyaw na ito. Murag nanay na nukso pa rin natin. Murag manig Manila ka na. Mas bing. Binjo na sila. Bing. Ako si Jan. Na ate oh. Kaya ka ng Basi Pilipina. Hindi pa ni or picture man ni si Jang. Pilipina dress. College days pa ni Jang. Balit ang taga. Sa mua ba? Lagi, kasi magkita-taan. Nay. Buntis pa yung sura ni si Pizza ni buntis niya ng Amerika na ni kay Kani ka guys, picture ni doktora oh. Naa ba kay sud ani wa man kumukam gud ani nga box ma'am oh kani. Wa ko ka ba ni na ba kay sud ani. Wala man giampingan dito sa sud. S class 33. Wa pa may mga sud ay mga new kundi ay wa pa sud ni ay ah. Regalo siguro na ang jawa sudle. Ngay na ito ka lang. Bueno ka ay ni murag
Kasagaran man ani Murag na. sa stage. Uy. Diyan may soda. Jam mo, kanto ka na ba? Tawa, ilagay jam mo. Daghan na pwede rin sila. Kanang nga. Wala man po ni manggilabot, ani kay basin o. Bili mo ni doktora. Pero ni regalo ni, no? Yung nabutan ra ba kay ang picture ni Managsuon, oh. Managsuon si Doktora Corazon Castaño Medina og si Ma'am Bergie Kani kanay. man bagjang. Badyang si Ja. Kani ba dia? Mao na ba si Jai? Mo na ilang picture, guys, Managsuon, oh. Ako lang pong i-vlog kay Pud. Kani pud murag bago-bago pa pud ni nga pictures. Sigura jang buhok mo lang. At least ma'am, wadyo ta masiro na adyo tay nakita nga pictures nga imong gusto mo. Pictures ni Doktora. Amerikana ni kay nay apple picking. Ganun kay apple. Ano ni kanang ilang kasal. At least kamo mayo mo no. Si Palak or Palaka? Palaka yung sinilog na Palaka. Pero ang sulti lagi nila, iba ka kung natme, maka-istorbos mga. You mean ang chapel karon nga? Oo, dito sa Liberio naman yung chapel ang dyan mo naman sa eskwela. Hoy, di ba? Ano? Solemn, yun. High school, good. Nahugikan. As kilid lagi sa school. Pasabot nga chapel. Dili, yung service sa daan. Adapin. Niya, asa mo. Bisaya. Lagi Asa mo. magiging. Chapel. Ay? Kaya buwan lagi. Memorable kayo. High school. So karon ang kuha na mo, din kung nawa ko kay pare kasi si Father Darwin ang usara. Siya karon ang pare ko ring bukid. Wato ba tong kagbilaran so si Father Darwin ang rasa 8 to 9 man eh. Dili abila, yung dili abila po. So ngayon ko mga yung flight ko mga anak nalaman mo, gapo nalaman mas normal ko nga. Mas alasan na lang mo ta makasi. Ito na, high school. Wala pero ato may size school pero dili atong pare. Dili, Oo. unang yun. Wala gid dili school aning chapel nato. Pwede ra po. Ano kayo high school? At least 2 oras sa school ba? Makitaan sa high school ang sanay.